Hey, what's up mga Megs? For today's video, I'll be reading your random comments, no? So, big shoutout ninyo mga commentors. So, comment niyo sa mga lain-laing post nako, like sa mga past live stream, ngawa nako na notice nga comments. Ang uban kay comments from my random post sa FB page and sa YouTube channel. So, sa mga wala pa din nakasubscribe sa akong YouTube channel, no? Mao din ni Tinchan YouTube channel. And please follow also to my other social media platforms like sa TikTok, Instagram, Facebook ug uban pa. Pagpa-GV jud ang tanan. Okay, so without further ado, mamasa na din tag mga comments, no? Na to lang ayon. Aron di mo la ayon. So first guys, kay si Ate Fe Bausita. Pwede i-feature sad nimo imong para masayod sad me about your family, imong achievements, og nganong nga talented kaayo ka, og grabe kaayo nimo imong bula-bula lang igyawit. Actually, ante, daghan na kayo mga vlogs sa mong YouTube channel. Like, mga days in my life, mga laag-laag, mga celebration, kaon-kaon, or uban pa. All you need is to follow and subscribe lang jud auntie. Like, click the notification bell para ma-updated ka if you like lang sad food. So, thank you auntie, kay curious po day ka sa akong life. Also sa akong family achievements and more. So, next mga Meg, kay sa Team Michelle Jean Mendoza. OMG, thank you Baby Niche sa pag-shoutout. As always, ako tumingin sa mga video mo at alam mo ba, lagi mo akong pinapatawa. God bless you sa'yo, baby. God bless you din po sa'yo, Ate Michelle Jean Mendoza. Thank you so much. That's really overwhelming. So, thank you kayo sa pag-appreciate sa mga vlogs, ante. So, next kay si Ate Jamaica Tahores Gonato. Bata pa gani ka mauna mo vlog sana all. Char, thanks auntie. Hugot ra jud nga pag-ampo. Makaton ra jud ka og vlog. Labi na if you really love doing it or like passion jud nimo. So thanks again. Next kay si Ate San Cohen Zopol. Asa man kaliwat langga nga maayo man kaayo ka mo chika. So Ate San Cohen Zopal. Marites magud ni akong mama. Charing. Next, ati si May Ann Paller. Pa-shoutout baby, naka-order ba ko sa imong magic tint, 3 kabuok, then lip tint. So, thank you jud so much ati May Ann Paller. Thank you kayo sa pagsuporta and sa imong pag-order nako sa atong Niche Lip and Cheek Tint and sa magic sa Niche Magic Lip Gloss. Napalihog lang po panabi direct kung unsa kalaysyo ang atong mga lip tint, no? Charis. Ako naman day tabian, no? Budulera pa jud kaayo sa mga Meg order na taon mo. Makagwapa bianig maayo. Sana uwil. Next kasi si Maria Dino Daniel. Hi Niche, shout out with Taray, haha. Shoutout ni mo diha auntie no? Pinataray na yung gusto? Ganda ka diha? Nanglibre kas balay? Ang hinlo na ay sigurit ang cellphone. Ilihok pa na pala nagsay mong lawas. Di lang magsige lang maglingkod og ligid maghapon. Abtik naman mo skiya. May ramos laag. Charot, pinatilman naman ni Madiuy. Okay. Next yati, Laverne Lobredo Jill Halasan. Pa-shoutout at ni Niche, nasuko na akong bana kay na in love na gyud daw kuno ko sa imuha Niche. Sige ra daw nako kagastokon. Hala antiyog sa imong bana. Hay naman diha kol. Ay sige suko-suko kol. Di kayo intaon nga di ka magkaringkod. Tanaw na lang po og appeal sa mga video nga makawala og kaguol. Flip-top ni, flip-top. And ikaw sa dira, Auntie Laverne, please keep stalking nga dyan sa mga vlog. Apilan lang po akong Shopee store kay para ikaw mabudol. Next, ati si Ati Majeka or Ati Mahika Bernabe Ado. My dear, pa-shoutout po, I'm your number fan. Please pa-notice kit sa live man lang ma-notice mo ko. Kanang unsa nga number auntie? I mean, ikapila. Pero maski ika-9 pa na siya, happy ra jud kayo ko gihapon ana. So big thanks and shoutout sa iyo Ati Maika. So, shout kay Kuya Rex Ranado Colao. Mas pinangga pa ka sa kong inahan kaysa nako. Wahahaha. Hello, Kuya! So, sila dito ang mga avangers kayo sa mga live and sa akong mga vlog and live stream. Thank you, Kois. And also sa imong mother nga
nag-kuan jud taon siya nako, nag-send jud siya nako og para sa kanang mga school supplies nako to Gcash. Not just para nako, also kay Chin nga mo kuan first time na niya karon mo eskwela karong year. Thank you jud kaayo sa imong ma'am si Kuya Rex. Although na siya sakit nga cancer, iya jud gihapon kong gihuna-huna no. Kay lagi malipay daw siya makakita sa akong mga video. So thank you so much to you Nanay Tata. Be strong and keep on fighting. So big shout out to you and Kuya Rex from Iceland. So actually mga meg, no need na jud magpadala pa nako no. Okay ra jud kay na namo mo order lang mo sa akong lip tint. Charot. Pero kung lalaki mo, hatag lang na sa inyong asawa, uyab, or mama. And also, di ay mga meg, natay niche clothing. So, available ni siya this week. So, mo-post na day ko sa akong FB page. And also, syempre sa Shopee store namo. So, again, thank you so much Kuya Rex and Nanay Tata. So, next kay si Marie Pasuit Pilyarin. Baby, mag-vlog ka, content mo kapiying your mama in at 24 hours. Hi, ati. Try ta na siya, ti. Kiri na jud kay na. Ingon ako, mamshi. So, jira ko. So, atangi. Next, kay si ati. Marstel Buntilyaw Buntuyan. Langga face reveal daw sa imong mami. Okay, insert lang na to yung face lock na rin mo. So, anyways mga meg, tagsara man gud ni magpakita sa vlog or LS si Ma'am Shitin. Kay magdepende ra jud daw if nakahilamos na siya or nakalip tint, like naka-ready na ba. Wa jud siya self-confidence. Unlike sa kuha nga bisag maupay pagmata, nahala gablag-blag na. Next kay si Ati Janine Nietes. Pa-shoutout po, ang cute mo idol, nakakawala ng problema lahat ng video mo. Oh, hello auntie. Thank you, maka-appreciate jud kaayo. Hopefully, di rapud ka or mo mapulan. So, many thanks. And sa tanang-tanang nag-comment, napay mga part 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10. So mga meg, keep on commenting kay inyuhan na po akong mga basahon. So before I end this video, mag-shout ako sa akong mga very generous na mga star senders. So since the first day sa among live stream last week and also sa mga vlog nako last week, i-mention ako tanan ako mga star senders nga grabe jud kaayo kabuutan and very supportive as always. So shout kay Sweet Aquarius Villarubia. Hello Ate Evelyn sa Estrellas Otida. Hi also Hanilu. Also kay Kuya Lester Binoya na also my FB subscriber. And hello also Cyrene Valdres, Novelisa Almerol Gingoyon, Delwin Calao Makahisgut, Annalyn Sabang Neri, Jason Hamora, Ellie May P, Rowaya Suwan. Hello also Lorraine Ralia Acopanado Subisol, Nori Vargas. Hello also Janica Alsula and also Ate Kongkong Cindy from Japan. Also Renchel de los Nieves Simato. And hello Mirasol Cinco Rosana, Martin Ingis Martinez, and Ate Stella Marie G. Arianyas. So, thank you so much ninyo. Og sa mga mag-send pa na kong stars, kamo na po akong i-shoutout sunod puhon-puhon. Okay, so, until next mga mga, God bless everyone and die! Thank you!